Na dili kina pwede sa kay kasgid among gikinahanglan. Eh dili mo na daw sa among amo. Nah, dili kina pwede sir. Oh sir, balik kay gini sir ha, magkuha ra ka tag kwarta sir. Oh, Ay sir, balik bigit sir ha. Kay dili kina payatag imong yabi sir. Sam ta mga tawhana oy. Sus, patay di ko ni sir ani karon ako naging makatapal ani tag 75 ang entrance, 50 ra gibayad, 5 pagid sila kabuok. Saon mga nakuan ba? Wala ba gyud kwarta. Unsa man nga imo maghatag ang yabi tos motor. Pasalig-salig ka ganyan nga. Ay, ingon ka way bayad diri nya. Inani karon unsa na lang ni. Kinsa may buka ato motor karon? mang-hits na lang ta. Ay may magpahits kini manggid kini gid wagi ka lami kini taong bi mayo wa. Sakyan ani ang motor. Saon na ni karon? Ah, Nya. mabawi na to karon, babakla lang nato siya. Di tayo mo sakay tulo. Ah, pwede gyapon kini ka palitsan ko ni karon makuha ko tong motor. Kanong iyang gihatag sa jabe? Ay lami gini pula inani lami gini sa dukon nani nga lawas oh. Sus, naglagot ko nimo ba? Pero gihatag mangini mo ang yabis mo motor dito. Wala na mi ko si Abir. Sa man katawanan wa man kay klaro gud. Sa man birana na to ni Park. Ami ban. Kaya wala tawa mandamay ni. Itsa ka na swimming pool. Damay. Ano to balik ko na? Ay magtarong ka sa mga katao. Siguro kasi emperador ba? Magtarong. Ay wala ko na pingis. Naglagot ko ani. Lami ni kini sandukon. A few minutes later. Ako lagi ang ilang tubig drip kasi blug-blug. Yung kay ang dagat ray blue. Basig kablo-blo man basig gikan gyapon is dagat basig go mo to tilawan kay parasyon gyud nga Kini man nga tao kay wala klaro magstorya o kini man gud. atong tilawan kay basig sa dagat gyapon nagikan. Ayo ka na atong tilaw. Okay, kablo-blo Ato gyapon. kunong naugon. Ta. Kunong naugon. Atong naugon. Dili mo na tubig kun nga ini ordinary. Kablo-blo man pre basig dagat bro nagikan di atong tilawan. Kablo-blo lagi. Tilawi kuno kali. Karat ba kay kablo-blo man. Tilawi kuno tilawi. Lahi man ang tubig dito sa mo kay pugi magayo. Kablo basig sa dagat tilawi ra pre basig karat. Tilawi ra. Ya, gani parat gani. Sa mani nga mo lahi maglami. Ah, lami. Maglami ang tubig nila diri. As murag parat nga murag ngada. Ay basig ihi na guro na imong na apilog tilaw guro. Awan nang tilawan kay be. Kung unsa gilami na tubig ka kay be. Lain ang tubig ba? Lain lami ang tubig diri. Mura magbong pansat. Unsa man sa mo lang ang lain man kami ang tubig. Ah, kung tilawan ka nga video parat-parat nga medyo tamis-tamis man. As lain ako pagtilaw ba di mo aslong nga magkakasunod ang maglat. Ay, unsa man ang tubig diri nga. Basi nang nangaligo diara pud nangihi, mo nang lahi na gurong. Pasin siguro. Lahi na gurong. Oh, manggaling ni mamalit ka sa bukid kay mas lami pa tong tubig sa bukid kay murag tamis gyud.